Himaya saman sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ato man ang iyong pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Mateo Kapitulo 11 versikulo 28 hangtod sa 30. Umari kamo kanako, kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo. Og pagtuon kamo gikan kanako, kaya ko maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo og magaan ang akong luwan. Ako si Ronaldo maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog og nabasa sa Biblia. Si Ginoong Papa Jesus nagpresenta og yugo nga magaan. Kining yugo nga giskutan ni Ginoong Papa Jesus mao ni ang bag-ong gobyerno nga suporta nga akong ginasangyaw sa tanang kanasuran. Pinagi sa Facebook o sa YouTube nga inyong ipalupad ang akong mga mensahe sa tanang kanasuran. Salamat sa inyuha Facebook o YouTube. Kung mabag-o na ang gobyerno sa tanang kanasuran, wala na'y kabus o wala na'y dato. Managsama natang tanan. Ezekiel 34 versikulo 16. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang naisalaag, laki-lakian ang napiang, ligono ng maluyahon, og laglagon ko ang tambok og kusgan. Unya, angayon ko sila sa pagpakaon. Ako si Daldo maghahatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog og nabasa sa Biblia. Ginapresenta ni Ginoong Lolo Juba nga angayon ko sila sa pagpakaon. Diya sa bag-ong gobyerno nga suporta mauni ang katumanan sa naisulat sa Biblia. O ginapresenta ni Ginoong Lolo Juba nga iyang laglagon ang tambok o ang kusgan. Ang tambok mao na ang dato. Ang kusgan mao na ang gobyerno. Nga uban ang kwarta nga iyang pagalaglagon. Exodo Kapitulo 33 versikulo 21 ngadto sa 22. Og si Jehovah milakaw nga naguna kanila sa adlaw pinaagi sa usa ka haligi nga panganod.
aron sa pagmando kanila sa dalan. Og sa kagabion pinaagi sa usa ka panganod nga kalayo sa pag-iwag kanila aron sila makalakaw sa adlaw ug sa gabii. Wala mo bulag sa paguna sa katawhan ang haligi nga panganod sa adlaw ug ang panganod nga kalayo sa gabii. Ako si Nando maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog ug nabasa sa Biblia. Ginapresenta ni Ginoong Lolo Juba ang haligi nga panganod ug iyang ginapresenta ang haligi nga kalayo nga magaiwag sa kagabion. Ako ning gihisgutan ang haligi nga panganod aron ako gigapresenta ang tornado nga puti nga mao ang latigo. Ako ning gisgutan ang haligi nga kalayo aron ako gigapresenta ang tornado nga kalayo nga karon atong makita sa video nga mao na ang latigo nga akong nakita nga kolor pula nga akong nakita nga nagagikan kang Ginoong Lolo Juba nga mao ang agalon nga Dios. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 7. Og sa makusog nga tingog siya nagingon, "Kadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Og simbahan ninyo siya nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig." Ako si Nando maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog ug nabasa. Ako si Nando magahangyo sa tanang katawhan nga atong patalingugan ang sulti sa manulunda nga ang agalon nga Dios mao ang atong kadlukan ug dili nato kadlukan si agalon nga bahandi. Daghan og sundalo og high-tech na ang hinagiban nga ato nang makita karon diya sa gubat nga gigamit karon. Ang mensahe karon namo mao ang pagwagtang sa bahandi sa tanang kanasuran ug atong nang makita sa kanasuran ang tornado, linog, kalayo, lunop o tsunami o bagyo nga maoy muwagtang ni agalong bahandi. Kana lang. Ako si Lala, magpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, Lula Dolores kay mosurina ng inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kayag. Ginoong Papa Jesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Dios Espiritu Santo. Sa mga balaang hinigiban ug sa mga manulunda, uban sa Morileo Iglesia Santa Cruz. Mensahe namo sa mga katawhan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Pinadayag Kapitulo 18 hangtod bersikulo 1 hangtod sa 8. Ang pagagunob sa Babylonia. Tapos tini ako nakita nga nanao gikan sa langit ang laing manulunda nga may dakong pagbulutan ug ang yuta gidanagan sa iyang kahayag ug siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, nagunob ang bantugang Babylonia. Nahimo na siyang pulayanan sa mga yawa, taguanan sa tanang mahugawng espiritu, taguanan sa tanang langgam nga mahugaw ug dulumtan. Kay ang tanang kanasuran na nagpakainom sa bino sa iyang mahugawng kaulag, ug ang mga hari sa yuta nakapakighilawas kaniya. Ug ang mga magpapatigayon sa yuta na nga dato tungod sa kadato sa iyang pagkamapatuyangon. Unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, "Gumawa kamo kaniya mga tawo ko, aron dili kamo makaapil sa iyang mga kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Kaya ang iyang kasalanan
nagatipon og sungko sa langit ug nahinumduman sa Dios ang iyang mga daotang binuhatan. Bayri ninyo siya sa iyang pagpamayad ug ulii siya dubli sa iyang mga binuhatan. Sa kupa nga iyang gisagulan, pagsagol kamog dubli alang kaniya. Sumala sa iyang pagpagarbo sa iyang kaugalingon ug sa iyang pagkamapatuyangon. Hatagi siyag samang takos sa kasakit ug kasubo. Sanglit sa iyang kasing-kasing, nagaingon man siya, nagalingkod ako nga rayna, dili ako balo ug sa kasubo dili gayud ako makatilaw. Nang sa usa lamang kadlaw mangabot ang iyang mga hampak, ang kamatay, kasubo ug gutom. Og siya pagasunugon pinagig kalayo. Kay gamhanan ang Ginoong Dios nga mao ang nagahukom kaniya. Ako sila lang muhatag ko og gamay nga mensahe sa akong gibasa sa Biblia nga ang bantugang Babilonia. Ang gitawag namo nga Lula Dolores mao ang bantugang Babilonia. Og kami nagahangyo nga musurinde na si Lula Dolores nga mao ang bantugang Babilonia. Kung dili siya musurinder, madawat niya ang mga hampak ug ang kasuko ni Ginong Lolo Juba. Unta musurinder na kala aron malipay na si Ginong Lolo Juba. Kay andam na modawat sa imuha aron mahimo kang lula sa kahayag ug mahimo kang asawa ni Ginong Lolo Juba. Ang among hangyo nimo la nga dili naka maghulat nga mahutdan ka sa imong gahom. Surrender nila og nakahibalo man jud kala nga mapildi ka ni Ginong Lolo Juba nga mao ang agalo na Dios. Sa nakapaminaw na ug nakakita na sa among mga mensahe ug naanay pagtuo, pagpasakop na mo sa among relihiyong Iglesia Santa Cruz, nagpresentar og bagong gobyerno nga suporta sa tanang kanasuran. Walaon ang kwarta sa tanang kanasuran. Pantay-pantay na ang tanan sa tanang kanasuran. Wala nay dato, wala nay pobre sa tanang kanasuran. Ug ang among gipangita nga mga sundalo nga 300 ka buok ug mga prinsipe ug mga prinsesa. Pure Pilipino ug pure Pilipina. Aron naging harian matukod na sa Pilipinas. Kaya nga Pilipinas ang hari sa tanang kanasuran. Ug ang mga nasod nga dili mo dawat nga ang nasod sa Pilipinas ang hari sa tanang kanasuran mawala gyud sa dayon. Kini akong gipasalamatan nila Ginong Lolo Juba, Lula Dolores. Kay musuriri ang inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kayag. Ginong Papa Jesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Dios sa Espiritu Santo. Sa mga balangin igiban ug sa mga manulunda uban sa relihiyong Iglesia Santa Cruz. Ug magpasalamat mi sa YouTube ug sa Facebook nga gidawat ang among mga mensahe. Salamat. Pinadayag Kapitulo 18 versikulo 9 hangtod sa 16. Og ang mga hari sa yuta nakapakighilawas kaniya og nakig-uban kaniya sa pagpatuyang kini sila manag paghilak og managbakho tungod kaniya. Inig kita nila sa aso sa iyang pagkasunog og sila managtindog nga magapaantaw sa kalisang sa iyang pag-antos og magaingon, alaot, alaot, ikaw nga bantugang syudad, ikaw nga gamhanang syudad o Babilonia,
sulod sa usa lamang katakna nahiabot ang hukom batok kanimo, og ang mga pagpatigayon sa yuta na nagpanghilak og na nagminatay alang kaniya, kay wala nay mupalit sa ilang mga baligya nga bulawan, salapi, mga hamiling bato ug mga mutya, mga manipis nga lino, purpura, sida ug eskarlata, tanan matang sa mahumot nga kahoy, tanan galamiton nga hinimog marpil, tanan galamiton nga hinimog bililhong kahoy og tumbaga og putaw og marmol, mga kaningag, mga lamas, mga insenso, mga pahumot og olibano, bino, lana, pino, mga harina og trigo, mga baka og mga karnero, mga kabayo og mga karwahe og mga ulipon nga sa ato pa mga tawo. Namiya kanimo ang mga bunga nga gipangandoy sa imong kalag, og ang tanan mong lamian nga pagkaon og ang imong kaanindot nawala na kanimo, og dili na gayod makaplagan pa ang mga magpatigayon niining maong mga butanga, sila nga nangadato gumikan kaniya managtindog nga magapaantaw sa kalisang sa iyang pag-antos, manag panghilak og managminatay nga magaingon, alaot ang bantugang syudad nga pinistihan og manipis nga lino og sa purpura og eskarlata nga dayanan og bulawan, mga batong hamili og mga mutya. Ako si Jose Sanangote, hanggan ako si Yoyo. Ako magpasalamat ni Ginoong Lolo Joba, Ginoong Papa Isos, ug sa Diyos Santo, sa atong inahan nga langitnon nga mao sa Maria ug kang Mama Crescencia nga mao pa nagpadayagan sa magugpo pasaw na ug karon tagom na, ug sa mga balaang hinagiban nga mao po nakigaway sa mga dautan ug sa mga manulunda, ug sa amo ang reliyon Iglesia Santa Cruz. Ang naguna ni akong amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo, ug siya po ang nagdala sa ngalan nga Elias. Mabasa po sa Malakyas nga sa dili pa magbalik ni Ginoong Papa Isos, magauna pa si Propeta Elias nga magkasangyaw po sa katawan, ug mao ni karon nga nagasangyaw na. Matag po kog mensahe sa akong ibasa nga si Lola Dolores gihukman jud, ug dili siya mo sulender aguman jud niya ang kasakit, pero kami naghangyo mi kang Lola Dolores nga siya mo sulender po kang
Ginoong Lolo Joba aron angko na po nato ang kalipay kay sila man gud ang naghatag og kasakit sa tuwa, labi na yung siyang anak nga si Manuel. Karong panahon na hukman na yun na sila. Si Lola among giangyo nga mo surrender ang dasa kang Ginoong Lolo Joba. Sa diingon riya nga wala na mapalit kay laglago naman ang tanan. Kay karon naman ang katapusan nga panahon nga laglago na jud ang agalon nga bandi. Mao nang ang gyud ko sa mga katawhan nga mudangop na jud sa mo ang reliyon aron batulan na po na to ang kagawasan. Kayo ang tao nga pabilin sa agalong bandi dili mi gyapon siya magmalipayon da kay hukman naman karong panahon na ni Ginoong Lolo Joba. Kay yan namang gigamit ang tatigo nga maong tornado o ang balang hinigiban ipanggamit na niya. Mao nang mudangop ang yuta kang Ginoong Lolo Joba, Ginoong Papa Jesus og sa Dios Santo og ato jung baguhon po natong panggobyerno nga suporta aron maangkon pa nato ang kalipay. Kini akong gipasalamatan ni Ginoong Lolo Joba, Ginoong Papa Jesus og sa Dios Santo og sa atong inahan nga langitnon nga mao sa Maria og kang Mama Crescencia nga mao pong nagpadayag ni sa magugpo pasawna og karon tagom na og sa mga balaang hinigiban nga mao pong nag-aaway sa mga dautan o sa mga manulunda. Salamat sa tanan. Ako si Kling Kling, nagapasalamat mi kang Ginoong Lolo Joba, uban kang Lola Dolores kay mo surrender man siya aron mahimo siyang reyna sa kayag. Kang Ginoong Papa Jesus, uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, sa Dios Espiritu Santo, sa mga manulunda ug sa mga balaang hinagimban. Pinadaya kapitulo 18 bersikulo 17 hangtod sa 24. Kay sulod sa usa lamang katakna nalaglag kining tanan mga bahandia. Ug ang tanang mga arayis sa mga nanagpanaw sa kadagatan sa mga sakayanon ug ang tanan kinsang patigayon anaa sa kadagatan kini sila na nagtindog nga nagpaantaw ug sa pagkakita nila sa aso sa iyang pagkasunog sila misinggit nga nanagingon. Unsa bang syudara ang makasama sa bantugang syudad? Ug ilang gitsahan og mga abog ang ilang mga ulo samtang na nagpanghilak ug na nagminatay sila. Nga na nagsinggit, alaot ang bantugang syudad, diin ang tanan nga may mga sakayan sa kadagatan nangadato tungod sa iyang bahandi. Sulod sa usa lamang katakna nalaglag siya. Paghugyaw tungod kaniya o kalangitan o mga balaan og mga apostoles og mga propeta. Kay alang kaninyo gika panaog sa Dios ang hukom bato kaniya. Unya diha usa ka manulundang kusgan nga mipunit og bato nga ingon sa usa ka dakong galingan. Og ngadto sa dagat kini gilabog niya nga nagingon. Sa ingon ni kakusog ang batugang syudad sa Babylonia igalabog og dili nagayod siya igkita pa. Og diha kanimo wala nagayoy mabati pang tingog sa mga mangangalpa og sa mga mag-aawit, sa mga magpapalawta og sa mga trumpetero. Og diha kanimo wala nagayoy ikita pang batid sa bisan unsang pamuhat. Og diha kanimo wala nagayoy suga nga musiga pa. Og diha kanimo wala nagayoy mabati pang tingog sa pamanunon og sa pangasawanon. Kay ang imong mga magpapatigayon mao ang mga dagkong tao sa yuta ug ang tanang kanasuran nahisalaag tungod sa imong lumay. Og diha kaniya hingkaplagan ang dugo sa mga propeta ug sa mga balaan ug sa tanan nga gipangmatay diha sa yuta. Ang nabasa sa Biblia kining tanan matuman tungod kay gamhanan si Ginoong Lolo Joba ang agalon nga Dios. Unta mo surrender na si Lola Dolores ang inahan sa tanang dautan ngadto kang Ginoong Lolo Joba aron maangkon na nato ang hingpit nga kalipay dinhi sa kalibutan.
Kaysa naman lang ang agalon nga mao si Ginoong Lolo Chuba. Ang agalon nga Dios. Sa mga naanay pagtuo, unta magpasakop na mo aron kamo maluwas. Og nagpasalamat mi sa Facebook ug sa YouTube. O kini lang, salamat.